Hi guys, masuk adlaw jung tanan. Di apa ko dare sa ilang Florami. Ugma pa ko uli sa family house kay may kauban si Florami na may gilakaw si Undoy nga importante. Loy mas Florami go sa kauban si jarang isa. Ang ubanan. Tinanay og si tatay didto. O karaman og sila rang duha didto. Maadto nang pagkarong maka lugar sila. Mamunghoran si Florami. Arang hanay bungas limonsito oh. Na nagdabos na mga nagbura dagbay pa di pa pwede kuhaon di ada ka nagbunga pwede na ni sa una kaning limonsito kaya among himuong pagpagwapa among nang himuong skincare may among himuong toner ini kagabi among ikwas na ang ibagnod makahamis ba dapat siya sa naong mo na sekreto ni Ate Jejin katong nay dito pa sa Manila. Musway kog bagned. Pasig mamaring ang meut-beungeut dari kay mura na kog laki. Mga jok ko na ang mga 5 kabuok ang bagned sang naong. Ari sa kus kabasakan. Mangita sa kureg lagtub. Uy. Wa na may mga sud, ihilam nimo. Pijungot man. Di ba unahan ako sa kuan ud. Matugkos unahan. Ang katay mangga nga nagbitay. Pasin pwede ko na makahanzo. Bisa kasara ka buok. Natog si Dalton. Daghay mga lagtob dari pero gipangkaon mas daghinog na. Nay nagabrini mo. Ani bang ngani? Nagabrini mo na ilingin. Hani tawag nit Enzo. Ag tawag dari sa mga lagtob. Muli ko sa family house og mapuhon. Ako naman na pang injection sa kuan. Zalpin. Grabe ang dali ara magadlaw. Diyas ni aging simana. Dito kos ormok nang pa-inject. Wala po hibaw agadlaw. Injection naman day po na ugma. Ang tawag si nanay karon. Isa kong ipahinumduman. Tama dito ang notebook na bilin. Jagahang record nga. Nagpa-inject ko gikan sa ormok. Manggilugpit sa notebook kay arong may timailahan nga. Ipakita na asarar sa padong pa-inject ugma. Gitanaw ni nanay ag pizza. Ugma agang injeksyon. Pero ako, wala ko makahana-hana nga. Ugma agang injeksyon. Grabe na dyan ang utok dun. Kalamot na gazig ko. Pasalamat gazig ko ang inahan kay mo gazi. Permi makahana-hana sa ang injeksyon. Kaya ako makalamot gazig ko. Nagazi isahay nga mulapas nagahang adlaw. Mawa man sa ang hana lagi nga naada ko injeksyon. Mo na makalimot ko. Majo ka kayong tawag si nanay karon. Karamdam na ko nga og wagang injeksyon. Kay ko ana ginang paras kasing-kasing. Every 21 days. Biha ka dumuto dito tarawon. Hi, ajo mo. Sarang lumbay sila Hala ng biyuhan ng mutos kuan. Panoramic. Kagrabe ng ka-green. Na. Muari ko unahan ka na mangga. Basid og bakahanjo ko daan ba. Makabot ra ba kadyan mabura. Pero gibang putos laman si Zagga nang nay papel. Kuan siguro na karabaw nga mangga. Baligja tingali na. Musuway ra ko ingon sa tag-iza basta hindi makahanjo ko sa kabuok. Wala ko na mangga jud. Garanga jud ko ra surusuroy. Patag kajo. Nanay ni ingon na nga majo ba ko nagminjo. Kay mura gapon ko single karon. Kay ko ana gimisang bara LDR. Sa mga nga namin bang ko ni bate kong paghigugma nandiyan na laki nga gusto kong pakaslan di pakasal wa mo ko nagmahay nga namin ko kaya karon bisag LDR may sahang bara supportive raman si Zanaga bisag asa ko muna kawing ana di man sa maitik basta kay mananghid laban katong paglakaw nananghid po ko nilang tanan nanay tatay limuel sugtan ko nila kaya araw ko nung malingaw ko pag abot og liti na uwaw ko kay
gisagunsunan kog tukar sa ang epilepsy didto. Angang kay na stress man ko. Kay si Limuel, wa man ha makontak og duha ka adlaw. Nya, mao man ito nga ang gandang cellphone na disgrasya nagaba. Wa ra siya makachat na wa na siya ka online. Grabe lagi ang giuwa na kay agad ang duha ka number. Di man jud magring. Mao tong grabe jang giuwa na mao to gasagunsonan kog atake. Nauwa ko kay sila didto. Kakita sila og garang nayon sa ko atakehon. Tagahan ang pangkauban si Ate Joshua. Napat siya epilepsy, parehami. Ingato ko nabot siya og atakehon siya. Pero agay sa lamang karon, wa na jud atake sakad-sakad. Agad sa doktor kay dito masibo sa Chungwa. Pero katong nag-atake ko kasabot ra siya kay ingato ko nabot siya og atakehon siya, parehami. Basta mas stress ko atakehon jud ko. Mao to ang atake na sa gunsun. Kaya nag-uuma po kong Limuel. Hanggang na asar kas Limuel nga na ang sanahitabo. Kaya siyempre wala na makontak, wala na po mag-online. Ning text dahil siya sa ang number nga smart. Nsa dito siliti kay aga manggipayan nga bay kay huwa may signal ag smart. Mauto nga wa ko nakabasa sa isang text. Nagpahibaw dahil siya niin siya nga may lablag ang cellphone. Pahibaw na nga nagabay ang cellphone. Na hilina nako. Kay katulad ng wapo ko kahibog naan sa siya. Grabe dyan ang guwa. Ahar alam ang gidaong ngisi-ngisi. Pero nagaan ako sa ang kinailagman sa kasing-kasing. Kay simpre mo gunang banang dyan. Wala na yung makontak haara. Anjawa ko kachatan. Kaya isang kauban, isang pag-umangkan ng uli nas Cagayan. Siya lamang asa dito. Mauto agang hina-hina. Data na kadyo ang hina-hina kay waman dyan ko yung makontak. Kaya hina-hina na ko ang maot. Kami LDR ni pero sige jimig kontakay ni kagabi bentag nga na kada oras sige chat tawag nga na hindi katong panahon na natingara jud ko kay nganong nawa sila mo kalit mao to grabe jang gawa na ini kagabi sige jud ko hinaktek sige ra ko letek sa kisami ngana una namajin na makaslimil tuara makailaing kaipon ingana gana dajon kay nganong wala ko kontaka gibijaan na maka ako, gipila na maka daho kay masakitan ko. Nga na yan sa dyan nga jud mo tong grabe dyan nag-uwa, sige dyan kong hinaktek, sige dyan kong atubang sa atop, diskisami. Nagabara gitang cellphone, kay kana laging hilig siya og karang basketball. Muta na og live, dyan ka dyan cellphone, dyan ibutang na skilid. Nagbang ko no. Dyan nagaba agal CD, katong dyan cellphone nga Samsung. Sayang laman, isang ipaadyo. Agad sa panggipaadzuhan kay aramang duga sa pudgi balik. Diya karon naulihan ko dog itang cellphone pero di na dading agpare sa una. Kuha na karap-karap. Maura to guys, share po ganin jo. Kay katulad ng panahon na grabe diyang gawa na ho. Nawali ko nila, kay wala ko kay boss ang ibuhat. Sige ko hinaktek. Ini mong gabiin sa tukaran na pud. Basta kay nakaibaw si Ate Joshua og si Mayor sa ang atake. Basta stress ko yung nga dyan mo atake dyan mo na karoon maglikay na kung nga di ko ma-stress ako di ko atakehon adto na ko guys hapit ako sa mangga mo abot mutan ara ko nabay na puwak daway na puwak muli ko makabot ra ba dyan di mapag ko mangawat kaya kung priso ko mutan ara ko nabay na puwak. Ako kay mura kung nagpangga. Di ko mapulan. Agaslo mo rin makatabang sa ang ubo. Kaya pa daw nakubon. Mukha ang kong aslom. Ang ubo kay di naman mo dyan. Mukha na mukha ang kong aslom. Agaban kay maitik lagi kay laog ko nung aslom. Mura ko nung nagmangga. Pero para lang kay parang aslom. Nakatabang na sa ang ubo. Kaya magkabantay man ko nga pa daw ng kaubong kaya murahat agang tilaok. Mga naman ko mangga, galing pasyon. Hindi na kaugma din ang kaubong. Haraghan si bangga. Kaya sakitag-isa dana. Kasa dukog tulin. Ito ag-iabangan nila para may pohon o katip. Sa ako dana ko na resto mo eh. Kano ko be?
Hindi mesti ko mangawat. Kuan day siya. Karabaw na. Mau na siya manggaha. Arang bubu arkado maputos na. Pero di ko na mangilabot. Kaya kasabanta. Agaban lang man nga daot. Basta gipangimbagan siguro nagburas ng uban. Kawa man siya marag kaso. Gagmadin man. Antra ko. Namata na siguro sa dalton. Para ko na ka natuwag man to. Parang ka-green ka-adog. Muto sa Alicia Panoramic. Ingarong buwan na may maadyo. Ilago to kay grabe to ka-green. Uy, ang luujag bata. Uy, ano man? Namata na rin ka do. Luwi naman pag mata kay kumatay ka bandari di tata luwi lang man di ba siya tata mga double dito tata magawas ta luwi man lagi para ka luwi man yung bataan eh nangilak-hilak man muhilak basta way ka banda sig daanan lagi na tatagwas ta tagawan ni uwan lagi Yeay. Kakalatong. Liud jaju. Para pagliud. Patay. Dia, tarawas para mi. Grabe ng puti ka ato sa gamit ka sabon. Puting bilat. Sana ul ako dan niya. Tapat Tsa. iPhone brown. Sana ul. Ang puti aja ka ato dong. Tio. Lagi. Nahuna dang. Puti lagi. Ay, mati. Kanawa. Para mata kaputi anos na. Awa Parihura. Brown ko. Parihura. Pareho. Magkuasa ko na, wala ko ligo. Puti hinuon. Ito ara puti ah. Mogamit ako sa bundad to. Ang bagtak bang? Puti pud. Panghuran jud dalton jud. Bako. Kani hamis na. Eh hina mi nakabi wanay sabud-sabud. Anong balik ugatas? Oh.